Mateo Kapitulo 7. Ayaw ninyo hukmi ang uban, aron dili kamo hukman sa Dios. Kay hukman kamo sa Dios, sama sa paghukom ninyo sa uban. Ug sukdon kamo niya sa samang sukdanan nga inyong gigamit sa uban. Nganong nakita man nimo ang puling sa imong isigkatawo, apan wala ka magtagad sa truso diha sa imong mata? Unsaon man nimo pag-ingon sa imong isigkatawo, "Kuhaon ko kanang imong puling," nga naa may truso sa imong mata? Tigpakaron ingnon, kuhaa una ang truso nga naa sa imong mata, aron makakita ka pag-ayo ug makuha mo ang puling sa imong isigkatawo. Ayaw ihatag ang mga butang nga balaan ngadto sa mga iro, kay tingalig musumbalik sila ug mupaa kaninyo. Ug ayaw iitsa ang mga perlas ngadto sa mga baboy, kay kini tamak-tamakan lamang nila. Pangayo og kamo hatagan, pangita og kamo makakaplag. Panuktok ug ang pultahan ablihan alang kaninyo. Kay ang mangayo hatagan, ug ang mangita makakaplag, ug ang manuktok ablihan. Kamong mga amahan, hatagan ba ninyo bato ang inyong anak kung mangayo siyag pan? O hatagan ba ninyo bitin kung mangayo siyag isda? Kung kamo nga mga dautan mahibalong muhatag og maayong butang ngadto sa inyong mga anak, unsa pa kaha ang inyong Amahan nga atua sa langit? Muhatag gayud siya sa mga maayong butang niadtong mangayo kaniya. Buhata ngadto sa uban ang buot ninyo nga ilang buhaton nganha kaninyo. Kini ang kahulugan sa balaod ni Moises ug sa pagtulun-an sa mga propeta. Sa inyong pagpangita sa dalan sa kinabuhi, sulod kamo sa sigpit nga ganghaan. Kay ang lapad nga ganghaan ug ang sayon nga dalan paingon man sa kalaglagan. Mao kini ang gisubay sa kadaghanan. Apan masigpit ang ganghaan ug malisod ang dalan paingon sa kinabuhing dayon, ug dyutay ra ang nakakaplag niini. Pagbantay kamo sa mga mini nga propeta. Muanha sila kaninyo nga murag mga karnero, apan ang tinuod, sama sila sa bangis nga mga lobo. Mailhan ninyo sila sa ilang binuhatan, kay ang sampinit dili man mamungag ubas, ug ang kadyapa dili usab mamungag igos. Ang punuan nga walay sakit mamungag maayong bunga, apan ang punuan nga masakiton dili mamunga og maayong bunga. Dili makabungag walay pulos nga bunga ang punuan nga walay sakit, sama nga ang masakiton nga punuan dili makabungag maayong bunga. Ang matag punuan nga dili mamungag maayong bunga, putlon ug isugnod sa kalayo. Busa, mailhan ninyo ang mga mini nga propeta pinaagi sa ilang binuhatan. Dili ang tanan nga magtawag kanako, "Ginoo, Ginoo," makasulod sa gingharian sa langit, kun dili kadto lamang nagtuman sa kabubut-on sa akong Amahan nga atua sa langit. Niadtong adlawa, daghan unya ang moingon kanako, 'Ginoo, dili ba nagsangyaw man kami sa mensahe sa Dios? Naghingilin sa mga yawa ug naghimog daghang mga milagro pinaagi sa imong ngalan?' Apan ingnon ko niya sila, 'Wala ako makaila kaninyo. Mga makasasala, pahawa kamo.' Busa, ang tanan nga nakadungog sa kong gisulti ug nagtuman niini, mahisama sa usa ka maalamong tawo nga nagtukod sa iyang balay diha sa bato. Sa dihang mibundak ang ulan ug mibaha ang mga suba, ug ang hangin mihapak ug mikuso-kuso niadtong balaya, wala kini matumba kay natukod man diha sa bato. Apan ang tanan nga nakadungog sa kong gisulti ug dili motuman niini, mahisama sa usa ka taong buang-buang nga nagtukod sa iyang balay diha sa balas. Sa dihang mibundak ang ulan ug mibaha ug ang hangin mihapak ug mikuso-kuso niadtong balaya, natumba kini ug nagunob." Sa pagkahuman ni Jesus og sulti ni ining mga butanga, ang mga tao natingala sa iyang pagtulun-an. Lahi siya sa ilang mga magtutudlo sa balaod, kay ang iyang pagtudlo inubanan man sa awtoridad.